murag kusog kayo ang gahom nga gipakita ni Kristo ni adtong buhi pa siya. Kay yano kayo niyang buhion ang patay. O nang ang kining opisyal na opisyal sa mga Hudiyo, bisag patay ng iyang anak, milaob yun siya nga mabuhi ragyod basta hikapon lang ni Jesus. Ambot og ni apa baning pagtuuha hangtod karon kamong ni aron dinhi motuo pa mo nga ang patay mabuhi. Kana gyung gika patay ba nya mubangon gyud ba? Tuo pa mo ana di na. Distingi ko no ninyo kamatay nga atong tapion atong kamot. Mabuhi ba mo? Karon ba igo mas misa pabangga mo di anang iskina sa kanang sakyanan. Nga ini kamatay ni mo dadadiri atong suwayan o gampo atong naon mabuhi ka oh posible eh basta do na tay sama nga pagtuo nga gipuy-an ining mga tawhana aning babaeng gitalinug-an 12 na katuig siging hemorrhage ang iyang nasiyang una-una makahikap lang ko sa sid-sid sa sinina ni Jesus. Bisag wa kay bawo si Jesus, sa makahikap lang ko. Maayo gyud ko ani. Paghikap niya, naayo gyud siya. Mo bitan ang hilig eta mo hikap ani mga ribolto. Sa wayon ra bata ani usahay sa mga kanini ang laig tinuhuan. Pero naa day na. Mo ipikto day na basta naa tay pagtuo dili sa ribolto kung dili sa tao na giribultuhan o gilarawan. Kinsa man, si Jesus, may lain. Mauna nga, kining pagtuo di ay nagkinahanglan o personal na giladmon. Kalaom sa tong pagtuo ba? O gatong pamalandungan, ang pagtuo sa babae o ang pagtuo sa opisyal, puparihara. Ambot o ang atong pagtuo, pariha basad sa ila. Kamurong niya din eh. Ikano, pangutanaan na imong tupad in na laom ng imong pagtuo. Sige, in na laom, laom imong pagtuo. Ay doon naman ko si pagtuo nga mabaw. Niya, unsa mo ng pagtuong mabaw, kutubragid sa tuo-tuo. Dili kaabot sa pagtuo. Kutubras tuo-tuo ba? Na, karon saon man nato pag kana ganing pagpalaom sa tong pagtuo. Diri sa unang pagbasa na ay gibutan din ni Osias nga o ni adto niyang adlawa musangpit siya kanako sa pag-ingon akong bana. Og dili na siya mutawag kanako og akong baal. Nakita ninyo? So ang pagtuo ding tinud-anay kanang himuo nato ang Ginoo nga atong bana. Bana ba? Kamong mga nangaminyo, unsa may inyong treatment sa inyong bana? Unsay kalainan kon makigrelasyon mo sa inyong bana og sa relasyon ninyo sa inyong silingan? Ha? Ako na mga higala ba? Higala sa mas pari, higala man sa imong pari. Nya, ikumpara ni mo sa imong pagtratar sa imong bana, unsay kalainan. Uy. Anong di man mo tubag? Ang pari, dili kasod sa kwarto, di sad katupad ni mo higda. Di ba? Suway, patupad, di ba? Disgrasya yun ka. Pero ang bana, yano kay musod sa kwarto. Bisan pag naligo kas banyo, pwede musod imong bana. Pero ang pari, di pwede. Ang imong higala, dili pwede. Di ba? Kakuha mo? Sa ito pa di, ay kung ang Ginoo atong himoong bana, ikuyog na to siya dito sa pinakasuok o pinaka-intimate nga atong kinabuhi. Pasabot,
sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing, makaadto ang Ginoo. Dili kay kutubra sa bakba, kutubra sa external. Pasabot, bisag way nagtanaw na to, isipo na to nga kuyog ang atong bana or asawa for that matter. Bana lang gigamit din he, intimacy. Muna ang simbahan, gitawag og asawa ni Kristo, the bride of Christ, and Christ is the bridegroom of the church. Mao ni ang kuwang nato. Kay mura manggod og kita na lang ganing usa galakaw, murag wa ka kita ang Ginoo. Mao na pwede na ta mamakak, pwede na ta mangawat, pwede na ta mangilad, pwede na ta magkorupsyon. Di ba? Bisan din ni simbahan ambot ang mga sakristan. I-appeal taning seminaryan, kaya na may seminaryan, galingkod-lingkod ya. Ambot ka ha, o gahuna-huna, baka na sila, nga ang Ginoo, ilang bana, nga kuyog kanunay, nga nakakita sa ilang private life. Ang bana ra may makakita sa inyong private parts, kamo mga asawa, di ba? Away, labot ng wakasway bana. Pero, kanang mga asawa, ay, why di makita gikan sa uong aristiil? Pwede na tanawon sa bana? Kaya nga naman, tibuok ni mong kinabuhi, giintrans na ni mo isip asawa, matos imong bana, bisan. Ang saon pa kaniya? Maubitan ang muburot imong tiyan, kaya hastas kinalad mang bahin sa imong lawas, makasood ang bana dito. Og mauna unta ang atong relasyon sa Ginoo, kanabang why private? Why lugar nga makaingon tangwa ang Ginoo? Ikaduha, ang tinuod nga asawa mosalig yod sa bana. Totally. Munang niingon sa Ephesians chapter 5, niingon si San Pablo, mga asawa, sundag yod sa tanang higayon ang inyong bana. Murabag, isurrender sa asawa. Sa in English, nindot man na paminahon, submit yourself totally to your husband. Muna'y image sa asawa, mabitan ng asawa, butangag bilo dire, kanang tungtungan ba? Tungtungag bilo na inigkasal? Nga naman, ang imong ulo, ang imong authority, gi-cancel na. Dihas pamilya, wa na'y authority ang asawa. Ang iya na lang, ang pag-submit sa authority sa husband. Yung ka-unfair kayo na, pader, antay, sanay nga na na? Gender discrimination na. Ay, kita ra may gaingon-ingon anang gender discrimination. Pero doon na may design ang Ginoo. Nga naman, kung ang asawa mo submit ngadto sa bana, ang bana maobligar sa pag-amping sa iyang asawa. Kay nakita man niya nga, siya maoy nahimong tag-iya sa iyang asawa. Tanawa ng asawa nga magsigigyaw-yaw, di ba? Ingnon din espana, bahala ka diyang yawaa ka, wey. Bahala. Kaya nga naman, nagyaw-yaw naman ka. Pero magsigigag submit, bisag tamparuson ka mo submit gyapon, ang imuros ang bana mo'y mutambal sa imong lagom. Bitaw. Di man mo to. Ika ka mo mga bana, ikaw brad titing, minister nun yung ka, imong tamparuson imong asawa, niya muhilak ra, niya muingon ra imong asawa nga, bisag imo pakungpat yun, this cannot change my love for you. Sa imong buhaton. Tanawa, brad titing, kana brad titing, buhutan sa nagamay. Kung nagsara mo na magyawa-yawa, samutan ni brad luloy. Kana ba si Sister Raquel, may pagka, yaw-yawan ra ba na, niya. Onya, ingus brad luloy, basig na bali, padir mo rin naman kong asawa. Ano lagi? Ano bang, ang ako lang punto din niya, bahala na mo diyan kung sa inyong relasyon, basta ang ako ba, ang intimacy ba? Intimacy. Mugan ay sinugdanan niya, sunod, submit. Totally. Submit yun. Ayaw pahimusli. Kaya na, sagay uban, pahimuslan, manggod. Pahimus, mapahimuslan nun, tas Ginoo ba, ayuha ko sa akong sakit, igkaayo sa sakit, adto sa yawa iservisyo. Oh, na, tagae kong kwarta, inika kwarta, isugal sa swertris, nangayabag. Nakadawat na og swildo, ipamasin sa swertris, may nalang ni, puno-puno swildo, nakadawat og swildo,
adto nun ipamasin sa tarian, adto sa loto, adto sa bingo sosyal, binuang anang kuan nga ikatulo ang asawa musugot rag patyon sa bana. Mao na dunay sila'y panaad, till death do us part. Si Kristo nabali. Amo man sa nairol gyapos bana, pariharam na. Ningos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Amo na, si Kristo nagpakamatay para nato. Iyamtang asawa, niya ni unay mong tagpatay niya. Pinaagis mga leaders, mga Hudiyo, mga pari, at tong panahona, nagpakamatay si Kristo. Pasabot di ay, kung mangayo tas Ginoo, dili ta magbuot. Panalitan, ang imong sakit, stage 4 na, cancer. Nga mo yung Ginoo, ayuha in town ko. Pero ibutang sagsumpay, kung imo sa kong patyon, okay ra. Ana, isumpay ba? Kaya nga to, kayuhan raman sa gyud nya dili gani maayo mangluo dayon na ini takes nako padir din agyud kumubalik sa Katoliko kay naa koy gipangayo sa Ginoo wa gyud ihatag pagbalhi nako dito's born again gihatag mo na kanang Katoliko wa ginay ayo gingnan ko ako la sa siyang gitiksan hinaot unta nga malangit ka diha sa born again ana nga iampo lang sad ming mga Katoliko na malangit sad mi aron kita-kita ta didto. Di ganita magkita sayop ng imo. Ilhan man na kay mga matay man ginang born again patay sa nang Katoliko. Ilhan man na igabot langit kana atong lalis-lalis din he. Ay so suwa na ikapuslana no. Kadang atong duwa-duwa sa tong otok nga hangtod managaway na lang ta. Wa man ay kapuslanan. Atong waton og mga matay ta tanaw na tong magkita bata didto sa langit. Sige, lingian na imong tupad. Ing na, imong paminaw, magkita ka tas langit. Ing na. Kay ugwa gani, di kita magkita sa langit, way kapuslanan. Mauna ingos Kristo dire, pag abot niya dito sa balay, nagkaguliyang naman og hilak, yung siya nga, panghawa mo dire, waman na mamatay ang bata, natog, ramana, niyang amahan na aksyon og ka, kuan ato disturbo ingus Kristo ay kahadlok na manood tangad to salig lang sabot bisan ang kamatayon atong dawaton ngano man kay bao man ta nga ang Ginoo makahatag og kinabuhi sa patay so kung mamatay ta para sa Ginoo tagaan ra pud ta niya kinabuhi no need to be afraid of anang death di ba nya mauna na makapahimo nato nga tinuod nga magtotoo ang package sa pagtuo mulahos gyud ngadto sa atong gituuhan nga mao ang langit mo nang sa atong pagsangyaw dinhi sa kalibutan ang puntariya langit mao na gipuy-an sa mga santos nga kinabuhi sama ni Bishop Chupilo Camumot nga karon venerable Chupilo Camumot na ngano man pirmi gid siyang huna-huna, igamit niya sa kwarta, igamit niya siyang abilidad, inig istorya niya siyang isig katao, langit iyang huna-huna. O naningkamot siya isip pari o obispo, nga ang tanan niyang ma-encounter nga tao, malangit yun. Muna, bisag mga mangingilad, bisag mga satanism, bisan paganig mga kawatan, nga naas iyang atubangan, di gid siyang suko. Iyag yung paningkamutan nga malangit. Sunan ka ng ingnon ka nga, gibalik-balik na malanagbaligya ang manok, Bishop. Mga katawar ko nos, Bishop, bantog ra nga, mura mag nag-uniform ang manok. Ano ra ba? Pangitaan niya o kanang rason bitaw nga di siya masuko. Bishop, kanang kasi pangayo ni mong pamliti, pangila, dagi na Bishop, grupo na sila. Sige lang nagbalik-balik, pangayo, Bishop, giila, dagi ka ng pliti-pliti. Naara na diya, Bishop. Gisuyo pa na nila, Bishop. Anaon ba? May ngorosan si Bishop nga, may nalanang kita'y ilaron kaysa kita'y mangilad. Okay. Kami, ano ba mga pari? Usahay. Hindi mo kabantay, mailad. Sino saya? Pero dili ni ilad ang akong gibaligyan sa lahat karon, ha?
Kaning atong gibaligyang slot para sa Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot karong July 27. Di ni pangilad kay na amtoy Suwats Madrid approved sa na ni Bishop Palma. So na ang atong gibaligya karon, so good gahapon baligya tag slot nga HGVTC Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot tag 1000 ni per slot onya. Kaluis Ginoo gahapon daghan ang namalit. Oh, tanawa pila itong halin gahapon. Oy, nahalinan din ta og 166 slots. Oh, di ba? Pakpak. Atom tong gihunong atong dopes usa. Kay para mo to sa atong parokya kani para manis arsdiocese nya para pagyud sa pagpasalamat kay ni saka na padung na sa pagkasantos nga level ang atong pinalanggang obispo sa Sugbo nga namatay adtong 1988, nabangga ang sakyanan, matay siya car accident, pero buutan kayo. Atong, wa gito siya'y problema, mabangga ba? Kalit ba nga kamatayon? Dugay ba? Kita, magsingon. Para karon, maigong ko ninyo, basig inyong sakyanan ron, mabangga, ang sa inyong isulti. Karon mo biyahe ka basing mabangga imong sakyanan unsa inyo isulti ang simbako simbako si bishop wa siya anang simbako ano man anytime bisag unsang klasihas kamatayon ang mga santos wa anang simbako kay ang ilang pagtuo ni lahos nas langit ni connect na ngadto sa langit kay bawo sila ang ilang gibuhat matag adlaw gimonitor ni Kristo kuyog nila si Kristo isip bana. Why problema bisag kanus ang mamatay? Matod pa sa sana Book of Wisdom, ang kinabuhi sa mga matarong anaa kanunay sa kamot sa Dios. Ah, nindota na no, dili gyud sila mamatay. Ana. Kamo mabangga mo karon. Ato lang sang misahan inighaya ninyo. Kung ako buhi bisag ko pero ako say maunay og kabanggaan ning akong istorya. Ya, mamatay na ko og ma bilar-bilar lang sad mo na ko. Ya, tiwasa ni palit ang slot. Eh, 7,000 man ika slots ang atong gibaligya para aning maong Thanksgiving. So napay nahibilin na 6,834 slots. Ya, tag 1,000 man eh. Atong tanahon og ma basig mo daghan eh karong adlawa. So pwede ra sad kamong mga online parishioners o kamong mga nakadungog niini nga nahigugma ni Bishop Chupilo Kamomot. Pwede ninyo idiritso ngantog hatod sa mga madre sa iyang community dito sa Valladolid Karkar, ang DST o inyong itawag dito o kamunay mo arrange nila unsaon paghatag sa inyong donations kundi inyo iagi dinhi. Pero iagi ninyo dirin ako kanang atong usual nga pagpadala sa atong mga donations. Ato ning tigomon dayon ipadala nato dito para di na mabalaka ang mga community ni Bishop Chupilo Kamomot nga mao ang DST sisters dili na mabalaka in town sa ilang budget para niining dakong event sa atong archdiocese nga tua gisalig sa congregation founded by Bishop Chupilo Kamomot. Dindot kay ni siya nga event kay anhi dinhi ideklarar ang mga heroic virtues, ang decree sa heroic virtues ni Bishop Chupilo Kamomot. Anhi nato makita nga niining atong modernong panahon, 20th century, makapuyo di ay giapuntag mga heroic virtues. Anindot na ato nang mahibawan. Kay mura ra karong panahon na din rabatay yung lisod, eh? Lisod. Ah, di na na pwede. Kanang tamparoson ka, niya magpatamparos lang sa kaspikas, na, di na na pwede. Katong sa una, kay mga ignorante man to sila, karun di na. Ano man tanong? Oo na. Ato ning balihon, kining kabuang sa kalibutan karun, na gitawag na to false assurance of happiness, of peace, and prosperity, gubun tani pinaagi sa kinabuhi sa mga santos. Kay karun, porting pangilad sa kalibutan na kung maggubata malipay tag mudaog. Waoy, way mudaog sa gubat pulos pildi. Na kung magsugal ta, aligri ang pista.
Na, nayabag na ka diha. Pista sa Santos, niya magsugal, magtari, maghantat, aligre, maunay pista celebration, mu-ending ta sa pagka-membro sa yawa ni Ana. Maunay kabuang sa kalibutan karon. Bagong mo graduate, ni pasar sa mga exams, unwind ta, mag-mountain climbing ta, niya mag-tent-tent ta dito, pares-pares sa mga uyab, aron nindot kayong kinabuhi, aligre, ligaw, enjoy. Uy, ay mo pailad, anak, mga batanon. Naidaghang bitin dito, manodra ba ng bitin, pataka lang nagsod. Na, mabugwakan mo, usa. Kuha na, anak, anong sayang anak, binom, kanang iyang kala, burot ginang tiyan ninyo, idulhog niyo sa bukid. Nya, dako na ng pag-antos, hangto na nas katapusan sa inyong kinabuhi, di na na mawa ang maong pag-antos, bunga anang dili Diyos nun. Kanabang wa maghuna-huna, gusto ba nis Ginoo? Makalipay ba nis Ginoo? Mao ba ni ang gusto sa Ginoong mahitabo nako? Para saan akong pare? Karon, Lunes, pwede ko mag-day off. Nya, text-text din ko sa akong best friend. Friend, mag-day off ta. Uy, may ngura ba sa to? Sige, Father. Sige, Pads. Pads, Pads. Pa na itawag. Pads. Pads. Patay ka niya. Huwag tanggin ang padding ni mo. Mauna, di tamo kumpiyansa. Himuag yung bana ang Ginoo. Nya, dihandapita ang tanan mahimong posible o makalangit. Manindog tayo.